Mapat? Ah, umiaway. Oh. Gwapo kayo. Gwapo kayo. Simple birthday na puro sponsor ang handa. Ang cake gikan kay Tito ug Tita Junre ug ni Tita Giselle. Ang pansit po dilaha, ang pantat kay Daddy. Ang crispy ka Mama. Ang lumpia ka Lola. Puro sponsor. Ang butong kang Sa lubing nga natumba. kang Tito Bibi. Ang nagluto sa crispy si Tita Julia. Ang bisita si Kianra. Sa Tito. Happy birthday ni Dave. Birthday? Ayo. Kanta na Kian. Happy birthday to you. Sige na. Ayoko na. Happy birthday to you. Kanta sa. Ibloy mo kandil, Dib. Kanta sa. Kanta rin, kanta. Tapos dito ka kakaunong cake unya, di ka kanta. Ah, udah mau kanta, bay. Kanta aja si Kuya. Kanta tarong. Happy birthday kuya, dili. Kanta cake. Yan. Kanta yan. Unsay mong wish, Dib? I-wish gani, unsay mong wish? Wala kay wish. Unsay gusto nimo winig dako? Pulis. May blow na imong kandil. Kisam. Iyo yang. Oh, may balong. Happy birthday. Ano ta? Tama ta. Asan sila Lula? Wala pa man sila Lula. Di ba na makaon? Ginagawa mo. Kandila mo na. Ha? Oh. Thank you sa mga sponsor. Puro ra sponsor ang handa. No. Asirinan na. Dili pa kaon. Sab Andrio. Lagan. Kerto, kaldero. Ito graon. Mas Julia na wa, Mas Julia. Hmm? Dili ba yung mukha mo si Kian ng cake? Patay. Eh, wala ni Kanta. Happy birthday. Inawag na ka na. Nagditoro ka na. Turo ka wala. Si Kian, kay dili ka kaon. Kay wala ni Kanta. Kanta sabi. Simpleng birthday sa probinsya. Hey, gawas. Bako umong ni kaya ka eh. Okay na. Kasi kabutang sa'yo. Ito mo na. Ano, cellphone ba? Ayo. Baba. Gwapo naman kayo ka. Ginagawa mo. Kamu, sige na. Sige na. Pero nag-icing. Bisita nga gwapo. Na. Kerti na lang. Kung ano mong naong. Ah, yung mama magpapa na eh. Asa? Imuha ni papa na eh. Kini? Yan, lami. Lami. Ha? Lami? Ang saray nga na na. Anta sa gabi birthday, be? Birthday ay. Ay, ni bala negro ay. Lami no? Ginahan ka na. Ibutan siya
gukon dere ba mo ano siya. O tagbo mo siya gukod. Na okay kayo. Ina dayon. Lami kayo. Nakaon mo? Nakaon mo? Nakaon mo? Nangayo Muha na, ka de? muha. Ina ba yan? Nangayo ka de? Lami kayo. Sabi, hurot ba isa ka box? Ikaw rin nakahurot ana? Ah. Sabi ba tao eh. Hulog ka di ah. Ya kani manok. Oh, to sikon ka sa manok. Ha? Magkaya na. Ay, kani itil to. Na iti. Signal. Hmm. De! De! Hmm. Dula ka na si mama. Pulo eh. Awa. Wala. Yawas bata bay. Iti ha. Apil mo tao na iti. Ah, lipay bay pakpak pa. Sigog ito gini iti. Kinsa mo Tanay nga dula ni Babi. Na iti ra iti. Ay, si Babi. Kaya og mapilde ba ya sila nun? Away commission si Babi. Ni kaisa, wag yun kaagig daog. Ang commission ato, baratong kay Babi nga napay commission dako kay court dako Babi ano commission. Nagkuan ka na ko ana no, nagapil-apil ko agent. Nakoy link ana. Pwede kay na? Kuan. Oh. Kuan sila 100. Napa? Pagpinuna sila na. Kumia bay. Oh. Gwapo kayo, gwapo kayo. Yan, Oh. Patay ka dra. Paa ka. yan. Nagwapo kayo. Oh. Na okay kayo. Si Tita Raya na eh. Kika kik. Anay, anay sa naw. Balose si tita, balose. Balose si Mama Chel. Ay, kumot-kumot. Kumot-kumot ang gamot. Ay nanay, pahimasa na dito ko. Hugas na. Hoy. Hugas na. Gawan kayo. Tama na. Labay na ni sa chicken na ni. Sa chicken na ni. Ay, labay na Sa sa chicken na na. ni. Oh, no, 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 no. Ya, na. Di na subok kwaon. Patay na ini trapo siya kay kwaon. Ya lagi na. Ya lagi daw na ayo ihat ayo ilabay. Wala na. I-post na kay Lindy. Lago na ko ay. Ya pa nang hotdon. Katuya ha. Sa chicken na daw ni. Oh, kamot mo. Tanawa, kamot mo. Ya. Masaar na niya. Ya, ihatag, ihatag. Mama Sil, please. Mama Sil. Please. Kaon pa ko. Karton. Kaong pagkakarton. So, guniti tarong. Ana. Sus, ginoo ko. Perfect. Hagbong ah, hagbong ah. Ginagawa mo. May kaisa. Ah, dalon. Ha? Sulod? Dalon mo sulod na. Bulingitan na ni mo eh. Ano mo kadiran? Ayaw na sa taas kay mahugaw sa taas. Dili ka diha agide. Dito ra ka bangko ka. Ko. Nami? Dito ka oh. Tilawi daw. Nami na. Dito ra bangko. Dia ka bangko. Ya. Lingitan na ni mo eh. Dia ra ka? Ah. Lami away. Palit ana cake kurbinte. Palit tag cake kurbinte.
Ulit tawag cake, no? Oh, cake. Cake. Oh. Diara ka, hot na na.